Kapulisan sa Central Visayas gipaubos sa heightened alert tungod sa nagsunod-sunod nga pagpamomba sa Mindanao. Bureau of Customs mikita og 211.7 million pesos sa gipang subasta nga inimbargo nga bugas. Kapin sa 3 milyones nga marijuana gidauban sa kapulisan. Gisaka ngadto sa heightened alert ang kapulisan sa rehiyon nunot sa sunod-sunod nga pagpamumba didto sa Mindanao hangtod karong adlaw. Ang kapulisan miawhag usab sa tanan nga dili mo kumpiyansa. Dennis Tanok, Sugin Limi. Karong adlaw, duha ka lain nga pagpamomba ang nahitabo sa Mindanao. 7 sa mga sundao nga sakay sa military truck ang samaran, dihang mibuto ang usa ka bomba nga gibutang sa dapin sa daan. Didto sa Sharif Agwak, Maguindanao, mga alas 9:30 kaganihang buntag. Apan sayo niini, alas 3:30 kaganihang kadlawon. Didto sa Midsayap, North Cotabato, laing bomba usab ang mibuto. Walay naangol sa maong hitabo. 8 na usab ang namatay sa gipabuto nga car bomb didto sa Dakbayan sa Cotabato niadtong Lunes sa hapon. Niadtong Hulyo 26, 8 ang patay sa Cagayan de Oro City human ang pagpamomba sa Limket Kai Center. Daghan usab ang samaran. Nunot niini, gikan sa normal alert, gisaka dayon sa heightened alert status ang kapulisan, lakip na dinhi sa Rehiyon 7. It will remain until such time that the threat in Mindanao regions have been neutralized. So, hindi muna tayo magbigay ng timetable kung kailan natin i-relieve yung heightened alert. Gibutag ni Constantino nga bisan pa man og wa sila nadawat nga taho nga dunay planong terroristic acts dinhi sa Central Visayas, ang ayang dili gyud mo kumpiyansa. Hindi tayo pwedeng maging relax dahil kung walang threat, hindi na tayo gagalaw. So, kailangan nating i-increase yung police presence natin at saka intensify yung intelligence and target hardening measures. Gawa sa mga establishmento, dugang kapulisan ang ipakatap sa point of entry sa lalawigan sama sa airports, pantalan ug mga terminal. Kasama yun sa target hardening measures in coordination with the security officers, security managers. Inaalam natin yung state of their yung security preparations, yung defense of their installation. Padayon usab ang pagpang-recruit og mga bag-ong pulis ang PRO7 aron madugangan ang puwersa sa kapulisan. Dennis Tanok, News 5. Sandigan Bayan ni Mandos pag-defer sa warrant of arrest nga ilang gi-issue batok ang Congresswoman Clavel Martinez ug mga kauban ini. Ang 2nd Division sa Sandigan Bayan ni Mando nga dili patuman ang warrant of arrest hangtod nga dunay dugang kamanduan gikan kanila. Kini kabahin sa kaso nga giatubang ni Clavel ug sayang anak nga si kanhi mayor sa Bugot Tining Martinez ug kanhi tresurero sa Bugo City nga si Rit Minguez atubangan sa Anti-Graft Court. Sila gipasanginlan sa sala nga malversation o graft tungod sa pagdeposito sa PDAF sa kanhi Congresswoman sa iyang personal bank account. Kaganinang buntag giserve unta sa mga sakop sa NBI ang warrant of arrest batok kang Clavel Martinez ug mga kauban. Gisusi sa mga sakop sa NBI ang mga panimalay sa mga Martinez dinhi sa Sugbo ug didto sa Dakbayan sa Bugo. Chinky Baguio, Sugin Limi. Hulyo 30, nadawat sa National Bureau of Investigation ang warrant of arrest batok ni kanhi Congresswoman Clavel Asas Martinez, kanhi Bugo City Mayor Celestino Tining Martinez III ug sa kanhi Municipal Treasurer nga si Ret Minguez. Ang warrant gi-issue sa Sandigan Bayan 2nd Division batok sa tulo gumikan sa kasong malversation of public funds nga way piyansang girekomendar ug Anti-Graft and Corrupt Practices Act nga available sa kantidad nga tag 40,000 ka pesos matag usa kanila. Kaganiha, kuyog ang NBI, una namong giadto ang Paradise Village pagsusi kung naa didto silang Tining ug Clavel Martinez apan bugtong igsuon lang niya ang miatubang sa NBI. Sunod namong giadto ang Silver Hill Subdivision sa Barangay Talamban apan wa gihapon silang duha. Tanaw mo mga kwarto ha. Tulog gini na may opisyal sa barangay. Nakunos Mayor Martinez si Wanda. Nasi do. Aron pagsiguro nga wa mitago ang ilang gipangita, gisusi ang tanang kwarto sa panimay sa mga Martinez.
Ang sulti sa mga tao dito, after inspecting all the rooms sa SUD, ngayon sila, after elections, nilargan ako, no? Si Clavel, nilargan. Ang sulti dito sa balay, ang pagsud na mo dito sa katong sa Silver Hills, sa Talamban, ang sulti ito ako na sa Manila. Nag-follow up ko na sa case. Okay. May diretso sa Bugo City ang NBI sa balay nilang Mayor Johnny Martinez apan sama sa gihapon, pakya sila sa pagdakop nilang Clavel ug Tining. Last stop sa NBI ang balay sa kanhi Municipal Treasurer ug karon City Councilor na sa Bugo nga si Ret Mingiz dinhi sa Barangay Cogon, Bugo City apan wa gihapon kini ug bugtong anak niya ang miatubang. Bisan og napakya sa mga sakop sa NBI sa pagdakop sa mga giakusahan nga mga sakop sa pamilyang Martinez sa panilang gipasalig nga padayon nila kini karong pangitaon aron manubagayon sila sa mga kaso nga gisangat bato kanila. Dili kani wanted na ni. Wanted na. Because we were ordered by the court, the NBI and the PNP was ordered by the court to bring them to the court sa Sandigan Bayan. Okay. Morning amon ning giserve karon. Doon na hold departure order niadto pang Enero silang Clavel ug Tining Martinez ug Ret Mingiz. Busa positibo ang NBI nga naara sila dinhi sa nasod magtago. Ang kaso adunay kalabutan sa pagdeposito ni Clavel Martinez diha sa iyang personal account sa 10 million Priority Development Assistance Fund alang sa Girl Scouts of the Philippines. Si Martinez midepensa nga wa maalkanse ang gobyerno kay wa mahilabti ang kwarta. Jinky Bargio, News 5. Atong ikahinabi karon sa telepono si Bugo City Mayor Johnny Martinez alang sa dugang detalye. Mayor Martinez, maayong hapon. Maayong hapon dia, Frank. Maayong hapon sa atong mga kaigsunan. Unsa may gibati ron sa papilya karon nga nasuspenso na ang pag-implementar sa warrant of arrest kontra sa imong asawa o sa imong anak? Well, among nakita nga naminaw pa gyud ang kuano, doon na hustisya nga ipaminaw pa gyud ang among side. July 31 pa man di ay ang order sa Sandigan Bayan nga i-defer, isuspenso ang pag-implementar sa warrant of arrest. Nganong wala man dayon ni mapadala dinhi sa Subo kini nga order Mayor Martinez aron dili no ta mahasol ang NBI pagpangita nila ni Tining og di Clavel ganinang buntag. Mao bitaw na among gisigihag follow up dito, Attorney Frank, no, kay as of July 31 there was already a resolution suspending the implementation of the warrant of arrest. Pero pa man ginamagawa until now. Until only this afternoon pa na naligawa. Pero as of July 31, there was already that resolution suspending the implementation of the warrant of arrest. Wala sultihi ganiha ang NBI nga niadto sa inyong panimalay Mayor Martinez laduna na ni ordera or naghuwat lang gid mo hangtod nga molusot ang written order. Gahuwat ni mabitaw na we were very confident onya among gisultian ang PNP o ang NBI nga doon na may pending motion onya doon na say resolution pero wa pa magawa. Doon na may balita nga ditago kuno si kanhi Kongresista Clavel Martinez o ang imong anak nga si kanhi Mayor o Kongresista Tining Martinez. Unsa may katinuod kini mga balita Mayor Martinez, Mayor Johnny? Wa man, actually si Tining paghuman gyud sa election, Frank, i-assign na mo siya, the family agreed nga i-assign na mo siya to kining supervise and manage the kanang among kanang saving family business, no? That's why he comes in and out of Cebu. Pero as of July 31, tumot anay nga resolution gani atong mga 2 days or 3 days after, we already knew that there was this resolution pero we were waiting for it to come out. Daghang salamat Mayor Johnny. Salamat kayo, Frank. Thank you, salamat kayo, Frank, sa imong higayon nga gihatag nako para to clear the air, no? Kay ang ato bang mga amigo katong mga kaila nagtuo magid sila nga gina-arrestar gyud. Mao kadto si Mayor Johnny Martinez sa siyudad sa Bugo.